bata, ani ana usab si Teacher Alma aron pagtudlo kaninyo og lain na usab nga letra. Sa dili pa ko magpadayon sa unahan, magampo sa ta. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Dios Espiritu Santo. Amen. The love of Jesus, sweet and marvelous, the love of Jesus, sweet and marvelous, the love of Jesus, sweet and marvelous, oh, oh, wonderful love. Higher than the sky, deeper down the ocean, wider than the universe, oh, oh, wonderful love. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Dios Espiritu Santo. Amen. Mga bata, iandam ang inyong kaugalingon kay magdula na sab kita. Yehey! Kahibalo ako nga sa gihapon naghinam-hinam na usab kamo sa atong pagdula. Iandam ang inyong mga papel o mga lapis. I spy ang pangalan sa maong dula. Yehey! Andam na! Ang inyong buhaton, inyong ilitok ang pangalan sa maong mananap, human ko muhatag og timainhan. Okay? Una, ako nakakita og usa ka mananap diin adunay upat ka mga tiil. Motingog kini sa pag-ingon og meow, meow. Unsa man kini? Iring. Sakto. Ikaduha, pwede ninyong idibuho ang maong mananap. Nakakita ako og usa ka mananap nga adunay upat na usab ka mga tiil. Og kadaghanan ang mga tawo mahigugma niini tungod kay sila dako ug tabang inaagi sa pagbantay sa ilang tagsa-tagsa ka mga balay. Aduna kini tingog nga sama niini. Aw! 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 Unsa man kini? Iro. Sakto. Ikatulo, ako nakakita og lain na usab nga mananap. Magkamang ang lihok niini. Og kontra kini sa laing mananap. Tungod sila pagakanon niini. Masuko usahay si nanay tungod kay pagakikiton niini ang mga sinina. Unsa man? Ilaga. Sakto. Ikaupat, ako nakakita og usa ka mananap nga upat na usab ang tiil niini. Dili halos mobiya sa inahan tungod kay gusto niini ang kanunay nga magtutoy. Kini usab adunay katakos sa pag-usig. Unsa man? Pitoy. Sakto. Ikalima, ug katapusan, ako nakakita og usa ka mananap aduna kini katakos sa paglangoy sa dagat ug lami kini pagapritohon. Unsa man kini? Isda. Sakto. Yehey! Sakto! Unsay kani ang mga pulong nga inyong nalito? Iring. Sakto! Isda. Sakto! Pitoy. Sakto! Ilaga. Sakto! Iro. Sakto! Mga bata, unsa ang inyong nadiskitahan sa inyong paglito sa mga pulong? Kining maong mga pulong adunay unang tingog nga I. Kini ang letrang I nga adunay tingog nga I. O mao kini ang sakto nga pagsulat niini.
ang dako o ang gamay. Karon, iandam ang inyong lapis o papel kay magpakita ako og mga hulagway. Dinha sa inyong tagsa-tagsa ka mga papel, isuwat ang inyong sakto nga tubag. Unsa ang unang tingog sa pulo nga itlog? Ilong, igurot, iko, iba. Yay! Karon, inyo na usab katunan ang lain nga letra. Kini si Teacher Alma nga magaingon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Hangtod sa sunod nga higayon. Bye!